Migo, mayong udto, mayapon. Mayong gabi. Mayong gabi. Mayong hapon, migo. Nabunggan ko nimo migo. Madunggan pud gamay. Gamay ra ay. Kadali lang migo ha. Kani migo, madunggan nimo ni migo, papresa. Kani madunggan nimo. Madunggan, migo, pero ayaw lang na ikuan, migo. Sige, dala nga ito na. At least, ako lang gitry lang ako. Kaya basta watay connection dito sa akong microphone ba. Sana di munggun-muguan. Ano eh? Kaning giingon bitaw ni Migo nga nata, kaning tom panahon ni Kristo. Kanus aman ni Migo? Naunsa ka? Kaning giingon mo ba nga panahon ni Kristo? Unsa man ning panahon ni Kristo? Unsay panahon ni Kristo? Klaruhan ang panahon na. Alagi, ikaw gaingon ba nga, dimensyon mo ang panahon ni Kristo. Ano saan man eh? Kanus aman eh? Unsa man ang panahon na? Ikaw gaingon mo, ito akong giklaro na eh. Imo man gipahayag. Panahon ni Kristo. Unsa man eh? Ambot o sa imong nasabtan. Wala ka kasabot? Diba, gilitok nimo panahon ni Kristo. Kanus aman eh, unsa ni? Itarong ang statement o sa ipot imong nasabtan kay para atong malantaw. Okay, ani. Ako klaro na, ako magaling ikaw, imo man gilitok. Naabtan ako ba panahon ni Kristo, nadunggan ako. Unsa man ang panahon ni Kristo? Sa unsa lagi imong nasabtan? Di ang utana gali ko kay wa ko kasabot. Lagi Ako i-clarify, unsa ning panahon ni Kristo? Maabitang nangutana ko. unsa may imong kanang gitawag og gikalibgan? Unsa may imong Gikalibgan ako ni, kaning giingon nimong panahon ni Kristo. Ako pangutana, kanus ani? Daras, saysayan ta ka. Ang diskusyon ako diri, higala igsuon. Sa wa pa nagpakatao si Kristo, ang mga tao hasta ang mga hintil pilting luuya. Kay ngano ang planos kaluwasan wa pa man nahitabo. Bot pasabot nga kung wa nagpakamatay si Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, ang mga tao dili makabaton og kinabuhing dayon kay wa may sulbad sa sala. Unya pagpakatao ni Kristo kung nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa ang mga tao kung imong lantawon higala igsuon aduna nay paglaom sa kinabuhi kung siya mutuo kang Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross isip tubos sa imong sala. Mao na akong gipasabot nimo. So, kaning pagkatao ni Kristo, mao ba ning panahon ni Kristo? Yung boto pasabot? Og in the name of Christ, mao nang panahon pero remember that Jesus Christ before he born, he was existed na. Mao na siya nga dili pwede nimo. Katong pagka-exist niya sa una sa pamatao, dili pa buto matawag natong panahon ni Kristo o matawag na gito? In the name of Christ lagi, sa panahon ni Kristo, nagpakatao na siya na. Kaya wa pa man siya tawag ang Kristo sa panahon sa wa pa siya nagpakatao. Sige. So, pwede na to matawag og panahon ni Kristo, kato lang yung matao si Kristo. Ambot nimo, unsaon nimo pagsabot? Pwede ba? Pero hatay mo ni programa nang utana bitaw ko nimo, naglibog ko. So kato wala pa matao si Kristo, di pa to nato matawag og panahon ni Kristo. Ang kaning pagkatao ni Kristo, mao pa ba ni pwede nato tawagon og panahon ni Kristo? Ang gipasabot lagi nato diri sa panahon sa pagpakatao ni Kristo nagpakamatay sa krus, kitang tanan kung ikaw mutuo lang adto kaniya, makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. Lagi. Wala tayong problema ana. Mao na siya. Ang problema na ko ba, ako bang utana, kano sa ata mo tawag aning panahon ni Kristo, kanina tao na siya o sa pa siya matao? In the name of God, kung maghisgot ka Ginoo, sa panahon sa Ginoo, Ginoo na daan si Kristo, wa pa siya nagpakatao. Pero maghisgot ka Kristo nga ngalan, sa panahon Kristo, sa iyo pagpakatao, mao na siya ang gitawag og in the name of Christ. No, wa ko mo tanag in the name of Christ ba. Ako bang utana ba galibog mo ko ani? Kano sa man ta dapat motawag og panahon ni Kristo sa dihang matao siya o sa dihang wa pa siya matao? Gitubag naman ta ka. Ay, pasabat.
Naay mo tubag nimo kay ni sulod nimo tubag di Ay, siya excited ka. wala, ikaw may akong gipangutana. Ay, pasam ko na mas uban. Ayaw kay Ayaw, ayaw. Ayaw, kay dili na mo akong gipangutana. Ikaw akong gi-question kay mo ning programa, ikaw na mahayag, nalain patubagon nimo. Oh, sulod si Jando. Kanasaman pwede mo tawag ang taog panahon ni Kristo sa diyang matao siya o sa diyang wa pa sa matao. Oh, gitubag naman ta ka di na Mr. Balikon. Oo, sa magiklaroan eh. Ayaw sa Julito, ayaw sa Glikoy Julito kay imo man yung programa natural ikaw ang top priority manubag diha. Kay sa Glikoy Oh, baga kanya. siya. Mao lagi So Brad, ano Brad? Gitubag na Tama ba, Brad, ganito daig. Ano na lang? Tama ba nga mutawag tag panahon ni Kristo sa diyang matao siya? Yes or no? Oh, in the name of Christ, tama na siya. Pero in the name of God, paminaw. In the name of God, mo na naghisgot na siya nga before he born, Christ before he born, he was existed na. Mo na siya nga gitubag ta ka sa duha nga paagi sa konsepto sa Sige. pagkakristo. Tama ba pod nga mutawag tag panahon ni Kristo sa diyang wa pa sa matao? Oh. Kung imong lantawon, kung imong lantawon higala igsuon, panahon sa iyang gitawag ug wa pa siya nagpakataw, nagyapon siya. Pero di lang Kristo ang iyang Wala gitawag. ko mga tanag ba ba siya sa wa pa matao? Pwede ba gyapon na tawag og panahon ni Kristo sa diyang wa pa sa matao? Panahon gihapon. Pero in the name, paminaw, in the name of Christ lagi, Kristo, di pa na niya panahon siya pangalan Ala ni. Kristo. Ayaw ba? Na lang, ako na lang ipunting akong pangutana, balik na lang ako. Kay matod nino. Kadalam bro, gamay na lang bro. Ay. Oh. Balik ipaklaro siya kung ang panahon ba ni Moises, panahon ba to ni Kristo? Ano bro, panahon ni Moses, panahon ba itong Kristo? Kalaklaro ang daan. Okay, for justification o clarification, mutuo ba mo nga si Kristo nakiguban sa panahon po Moses? Dili na mo Mutuo ba dili? pangutana bro. Dili na mo pangutana. For clarification, Dili na mo pangutana. Pangutana. Paminaw. For clarification lang, kung mutuo ba mo, kay Di- tumagot na mo sakto po, mutuo ba mo? Nga, sa Dili paminaw. na mo i-point to Eugene. Lagi paminaw. Bro, Sa imong pangutana, gamay naman niya akong pangutana bro. Wala siya ba magtubag? paminaw ba? For clarification na siya nga, ikaw mutuo ba ka sa panahon ni Moses, si Kristo nakiguban na pod. Mutuo ka na, dili. Dili na mo issue ni Baril Eugene. Ang Ay issue man niya. na uso na ko. Ayaw. Ang ako lagi klaro ba? Sa panahon ni Moises, matawag ba yun to na itong panahon po ni Kristo? Ano may ito baga? Awa siya ng utana ng nakig-uban ba? Ang pangutana, matawag bag panahon ni Kristo ang panahon ni Moises? Okay. Kung maghisgot ka sa pagkaginoo ni Kristo, panahon gyapon to siya pagkaginoo. Hindi yan. Imo na. Ano ko mga tanag panahon sa pagkaginoo? Ayos sa baga. Hindi na may pangutana. Balasang kagkaya to. Ano na lang bro? Ano na lang? Matod nimo, blasphemous ang doktrina kung wala sa Biblia. Against Ah, Biblia. oh. Asa mabasa sa Biblia nga kining gipamahayag nimo karon na tao si iba panahon ni Kristo. Paminaw. Nagkikinsa naman po. Sitas. Kanina mas na kong pangutana before kayatay na ko ni Brajando. Unsay sitas sa Biblia na tao si iba panahon ni Kristo. Okay. Basahan ta ka. Ha? Sige, basahin daw ha. Alam mo, basa gida. Okay. Ang tao si Eva, panahon ni Kristo. Paminaw. Sapaw. Ingon ang Sige, Diyos. uminaw ako. Genesis 1:27. O ingon ang Dios 26. Og mingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon nga kasama nato og magabuot sila sa isda sa dagat o sa langgam sa tanang kalangitan ikaudom nga adlaw ni. Dahil Kolosas 1:16 paminaw. Kolosas 1:17 si Kristo ang kadagway sa dali makita nga Dios. Sige na. Sabot nga May si pangutana. Kristo. Ayaw, di ba kung kasabot? Sige na, may pangutana bro. Oy,
tuwag sa pangutana. Og naa na ba si Wala. Kristos panahon ni Latag iba? lang ka na ko ni Kwan. Latag lang ka na kung Bradyando kay wa man nagkadumaw mong tubag. Ayaw Bro, satisfied. Bro, yun din, diwasa lang sa. Imamina ko niya, kaya ako mo follow up niya ron. Pabinaw. Ay, lagi ito binastos, huwag ka di mao. Kay nangutana ka, klaruhan ka ha? Nangutana ka, nga asa mabasa, nga si Kristo sa panahon, di iba. Ibasahan ka pa. Dili, man. tawa ka sa Bro, bro. ano lang bro. Tawa ka sa bro. Muraga ka lisod mga bro. Akong gamitin lang ni imuhang title sa imuhang Facebook page, Common Sense TV based on fact ministry. Guys, kot ka ganina og si Adam, si Iba, natagak sa kasalanan kay gikaon sa bungas kahoy. Ang pangutana, unsa man tong base sa common sense ha? Unsa man tong bungas kahoy ilang gikaon? Siyang bungas kahoy, kahoy nga nakita sa may brogan. Unsa man to? Buongon, strapol, mangga. Kamo mga bastos kay mo. Ay, Biblia. Ay, Biblia. Ikaw,